Daigol siya sa gyapon nga kauban na to, muna ang gingon ako sa inyo, pabilin dito sa Ginoo. Labi na ni mga panahonan ni. Mao kani ang tag-an sa ulayng adlaw, no? Adunay daghang mga mabugnaw, ubiyas pagtuo, apan kita ang prophecy sa Ginoo, ang mga iya sa Ginoo magapabilin kayo. Pabilin mo. Kay ang Ginoo nag-iingon siya aduna kitay purpo o adunay purpo sa Ginoo sa tuwa nga kita gi-predestine sa niya ngadto sa ma-inherit nato ang adoption kanang mahimo kitang anak ba kita dis kalibutan mo na gitawag ta bastard kay nga naman di man ta anak sa Ginoo mo bitaw na importante ang purpose kinahanglan may bawa nato kay ngano nagsimba man ta because of the purpose of God kanang plano sa Ginoo sa tuwa. Biyang gingon ni Isaiah, ang plano sa Ginoo sa tuwa, tagaan tanyag future an ahok, paglaom, pagkaugmaon, puhon. Kaya nga naman, na may end of the world, nag-ending. O bitaw na nangalagad ta kay matapos rani, mo bitaw hinungdan, ngawa nato ni ayuhan ni kay nga naman, matapos naman ni tanan. Ang Israel, gingon din sa balaang kasulatan nga sila, wa na sayod silang ending. Always lang sila prepare, pero wa sila kabalo nga hindi ay sa pag-prepare, kinahanglan po daw ta mahimong complete. Mahimutang takos, ug hingpit mo na gingon diha sa Bible. Kay doon naman tay goal, doon na may time. Kadin kining atong pagpangalagad, matapos rani. Dili tayo ngon magsigil at pangalagad nga way katapusan. Mo bitaw hinungdan nga kung basahon yung pulong sa Ginoo dili lang ingon magbuhat og simbahan na kanang simbaho na tong Ginoo sa walay katapusan. Dili sa kalibutan adunay katapusan atong pagsimba kay ngano man naman tay pagsimba sa ulahing adlaw. Dalon man ta niya diri mo bitaw nang kung bagat pa ba nga kaning ato ang pagkinabuhi diri is a practice ba, rehearsal nga kita mahibalo mo bitaw nang gi-instructionan ta. Kining scripture is given by inspiration of God that matod pa niya ang tao daw kuno makumpleto mahingpit sa good work kaya dito niya sa langit wala tayo laing buhaton ang tanang gitudlo diri sa pulong sa Ginoo mo na itong pagabuhaton mo bito ng atog yun ng pangitaon anang will yun sa Ginoo kay dili tanan magtawag Ginoo makasuot sa langit kung dili ka to lamang nagtuman sa kabubuton the will of the Father. O bitaw hinungdan nga din ato ginigtan-awon kung sa will sa Ginoo. Wala yang gingon the last counsel of His will. Kay ang purpose ingon pa sa Proverbs chapter 20 verse 18. Every purpose is established by counsel. Nguni Solomon, no? Ang matag plano sa katao mamugna lang nga, mahitabo lang nga kung dunay mga counsel ba, mga counselor, mga panambag kung unsay angay buhaton. Mo bitaw ning pulong sa Ginoo ang New Testament ngadto sa Old Testament nag-counsel na daan. Muna si Jesus Christ gitawag og counselor. Manang gihimo ni Jesus Christ diri is tanan niya is counsel lang ng pagpanambag. Tung unang panahon adunay pagpanambag din sa kinabuhi ni Moses. Gipili siya sa Ginoo kay aron manambag siya. Kung unsay mga problema sa tao, mga bukat nga di makaya sa tao. Mawita nang diri sa Exodus chapter 18 ako nabasahan nga di. Adunay gibuhat ni Moses. Dini kung ako lang ning isummarize ni. Manahitabo ang mga tao manggod. Nagsalig nga sila adtuon ni Moses aron tambagan. Pero si Moses ang iyang gibuhat, nilakaw siya sa lugar, di naglingkod siya dito sa dapit na Kinusara. Nakitaan siya sa father-in-law niya, giibadlong siya,
Giinan siya Moses nga nung naamang kadre samantalang ang mga tao to adito tindog nagpaabot. O kung unsay ilang buhaton. Unsay tubag ni Moses? Dinilang ko. Magpaabot ko nila kung kinsay mo inquire sa mga pulong sa Ginoo sa balaod kay ako silang sultihan kung unsa ang balaod sa Ginoo og ordinansa. Wala siya niadto dito ningon ang iyang father-in-law nga dili na maayo mong gibuhat. Basta ningon lang si Moses nga dinhi lang ko. Kay nga naman kung imong basahon kung imong sabton ay kadto ra mang willing manggod sa balaod sa Ginoo. Mo ni buot pasabot ni Moses ba? Dili ingon nga adtuon niya tambagan niya. Wa bitan ang sultihan ta mo. Sa ako mga classmate, ako ray pastor nga dili mamisita og membro. Siyempre kung basahon yung pulo sa Ginoo ang mga tao mo may mangita sa Ginoo dili man ang Ginoo mangita sa tao. Kini atong pagpangalagad, ang tinuod pagpangalagad is to seek God. Pagitao na to ang Dios. Dili ang mga pastor mo'y mangita sa mga tao nga mga lagad sa Ginoo. Mabita ng huso, everywhere lang. Ato lang gusto. Mo nang kinsa ka to mangita kanako makakaplag ang di mangita. Makakaplag day siya mo nang giyon sa pulong. Pangitaan ninyo. Labaw sa tanan ug una. Kay nga naman di nimo na makaplagan. Kundi ka mangita. Ni manggani ningon si Jesus Christ, ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall find. Kundi ka mangita. Wala si Moses ang iyang gibuhat, gibadlong siya sa iyang father-in-law, pero ningon siya, anilang ko dinhi. Ningon pa niya sa verse 19, chapter 18, Exodus. O sa 20, hearken now unto my voice. Ningon pa daw ang Ginoo. I will give thee counsel, and God shall be with thee. Be thou for the people to God ward, that thou mayest bring the cause unto God. Sa verse 20, and thou shalt teach them ordinance and laws, and shall shew them the way therein they must walk, and the work that they must do. Muna yung gingon. Nga diin, huwaton niya itong mga tao nga kursunada lang siguro mo adto kay sultihan siya sa ordinansya. Nga din, unsay ilahang buhaton nga kung maglakaw sila sa Ginoo, kung sila magbuhat sa mga buhaton sa Ginoo, so mudool sila kang Moses. Kaya siyempre, kung atong una-unaon, mawita na ang tao magsalig kay mga pastor, mamisita dito, sultihan sila dito. Kung mayon sila, kaya ang Ginoo mag-ansiperd, niani daw kuno, rumangita sa nangawala. Dili ang magbalantay, kung dili ang Ginoo. Gihatag niya ang bugto niyang anak, mao kato ang magbalantay. Nga gipangita niya ang mga nangawala. Katong nangawala nga nagkinahanglan. Dili na ingon nangawala, nga wa nagkinahanglan. Mabita na kung basaw na itong pulong sa Ginoo, ang giani sa Ginoo is the poor and the needy. Mga pobre lang ug nagkinahanglan. Ug wa day ka nagkinahanglan, ug pobre ka wa ka nagkinahanglan, pangitaon day ka sa Ginoo. Mo bitaw na nga din ang pulong sa Ginoo mo ni ato ang instruction. Wala magpadayon ta kay ang Ginoo mag-instruct pa nato. Kay dunay mo abot pag yun nga kagugot, kanisdanan, kapaitan. For example, kini atong gibati karon, mo bitaw na kung gingon third to the last ni nga sign nga mo balik si Jesu Kristo diri sa tuwa. Aron luwas unta mo ni nga hitabo. Ang ika duha ini second to the last mas grabe pag yun. Kay dili na siguro ta ka anhid simbahan. Mao bitaw nang gingon ni a little space of grace, little revival and extension of mercy. Mo na paimusla na to mga yugitag kalukoy sa Ginoo. Mao bitaw na ang importante na to nga din aduna tay council kay di ta ma-establishar kanang purpose sa Ginoo sa mga tao. Naa siya purpose according to His will. Sumala sa iyang kabubuton, dili sumala sa ato ang gusto ta mga lagad. Kung dili gusto sa Ginoo nga ikaw gayod, mangita. Ang will sa Ginoo nga ang tao mangita sa Ginoo kana nagkinahanglan. Mo
Mo bitaw nang ningon siya ang dato maglugos og sulod sa langit kay wa naman ang nagkinahanglan. Ang mga pobre mo na ang nagkinahanglan, mo na ang Ginoo nagpili sa mga pobre. So ato ning isgutan ang counsel sa Ginoo. Mo nang mingon ko karon, ang ato ang isgutan, ang tema nato karon is the last counsel of His will. Anong last man counsel? Na day last tinuod na, mo bitaw nang maabot ang panahon nga makaundang na kugwali. Ay namang time nga kita matapos ra. Kapit na mangganita paundanga. Mo na akong giun dalay ko lang Ginoo kay siya nagatag pag chance na to. Reminder man niya sa tuwa kining gitawag og pandemic. Nga pahinumdom ni nga adunay katapusan, mo nang di ta magsalig nga din kaning pagsimba pagpangalagad nato kaniadto is grace, amazing grace bisan asa ta moadto pero sa diyan nahitabo ang pandemya dili nakakaadto sa tanang gusto nimong adtuan simbahan. O bitaw na mga kaubanan ng pastor naglibog na sila sa ilang Thanksgiving Day. Kaya naanag Thanksgiving Day, mangita sa Thanksgiving Day. Manang pasalamatan nato nga watay Thanksgiving Day, di ba? Kundi every Sunday is a Thanksgiving Day. Amen. Mauna ang gingon sa Ginoo. Sabbath day. O mauna ang adlaw sa Ginoo. Mauna ang pagpasalamat. Nga din ni Anita tungod sa kayo sa Ginoo tibok semana sa unong kaadlaw nga Ginoo maayo nato. So sa matong buhaton pag ika pito nga adlaw mao nato pasalamatan ang Ginoo. Kanunay aron ang Ginoo mutabang pagyud nato aron muhatag matagdagang pasalamat kay kanang pag hatag sa Ginoo makatag nagdagang pasalamat kanang kaayo sa Ginoo nimo makatag nagpasalamat kana imong trabaho kung ilo na nimo nga iya na sa Ginoo makatag nagpasalamat wanang mo continue na wanang giingon ni Apostol Pablo nga ang atong administrasyon sa pagpangalagat is to give more thanksgiving to God. Anang kadaanin nato din magpasalamat ta kanunay mo nang niani ta diri magpasalamat sa Ginoo wanang ningon si David kanang gate magpasalamat na daan I will enter his gate with thanksgiving and court it with praise. O bitaw na nga importante nga doon natin counsel. Kani akong giingon sa inyo kining the last counsel sa Bible pero magpadayon pa ko tambag sa inyo kay napamantay daghan wa mahibaw-an. Kay di man pwede nga naay mga pulo nga wa nato nahibaw-an. Kay ang James chapter 2 verse 10, malapas nato ng isa ang tawag sa tuwa diya sa Ginoo mali na paso na. So therefore, pangayoon nyo nato sa Ginoo nga wa tay malapas. Mo ning mingon ko ninyo the last counsel of His will tungod kay mao ni ang katapusan nga gitambag sa Ginoo dahil sulat sa Revelation. Abi ni mo unsa na ang iyang gitambag. Siguro nagsalig ang tao, abi niya kumpleto na siya. O mo ni nga to ang hisgutan karon kung kita bagyud kumpleto. Kinahanglan makumpleto man ta. O bitaw na ang scripture is given by inspiration. Una for reproof kanang pagbadlong sa mga tao nga dili ng mga bisyo, dili ng mga kinaya, kundi dili kanang gibadlong sa Ginoo kanang ilang pagsimba sa Dios. Kaya nga naman, ingon sa Isaiah sa 59 verse 1, mao ka na nakapatabon sa dalunggan sa Ginoo aron di kadungog ug nagpamubo sa kamot aron di katabang. Tungod sa ilang mga binuhatan although nagdaig sa Ginoo, manang gingon ni Jesus Christ, their mouth and lips is kanang door sa Ginoo pero ang nakasing-kasing layo. Manang niyo siya, they worship me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kaya nga naman, walay pulong nga di nasulod sa kasing-kasing nga matoy bation. Muna hinungdan, walay reason nga diin sila nagdaig sa Ginoo heartily. Kaya nga naman, so may mong nahibawan nga wa man naisulat sa mong kasing-kasing, kanimong kasing-kasing, mo na ang feelings nato ba? Feelings. So, giunsa na to pagdaig ang Ginoo because dunay naisulat nga pulong nga ingon anaon pagdaig inyong son pagdaig kung why mag-counsel. Muna nga di si Jesus Christ is the counselor. Munya ang counsel importante na. Ingon pa sa Revelation chapter 3, the last counsel na mingupog the last counsel.
last council man yun ni. Wa na may laing council sa Ginoo. Kundi mo mutuman ining council sa Ginoo, the last council. Wa ko'y mahimo. Mabitaw tong akong gisulti sa inyo ang purpose sa Ginoo. Kanya ang purpose daw ingon ni Solomon, every purpose is established by council. Yang sao man ang purpose sa Ginoo nga din ang mga Kristohanon dapat ma-predestined na siya into adoption. Katong iyang gi-purchase aron makaposisyon sa land of promise. Munibot pasabot kung sabto na to dili ta ingon nga nahimo lang tag Kristohanon unya luwason ta sa Ginoo. Wa ta kabalo ingon gani sa Apostol Pablo basi diag wa tay labot sa lumba sa dagat sa kinabuhi kining pagdawat ng Kristo kay ngano man atong gidawat si Kristo kay nagsaad do na tay eternal life mo nang nagnalagad ta. Pero di pagabot sa panahon wa day tay labot. Ingnon na dito sa Ginoo pahawa magbubuhat og daotan kay ngano man bisan sila nagtuman sa bulaton sa Ginoo prophecy, speak in tongues, itawag og naghingilin og mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo sa giingon ni Jesus Christ sa Matthew 7:23. Depart from me, I know ye not. Pabita ng bantayanan na to ni mo ni kining last council ato ginihisgutan. Revelation chapter 3 verse magsugod ta dinhi sa 17 and 18. O sa 19. O bisan sa 20, iwason ta ni. Mo ni ang gingon dinhi. Sa 17, because thou seest I am rich and increased with goods, and have need of nothing, and knowest not that thou art rich and miserable, and poor, and blind, and naked. Tanawa. Kita daw, ang mga Kristohanon mingon dato ang Ginoo. Di ba? Dato ang Ginoo, ug mauswagon sa tanang maayo. Kunya, matod pa niya, diya sa Ginoo wala na tay gikinahanglan. Unya wa day ta mahibaw and knowest not that thou art rich. Kasi pagbasa ini kanang makaluluoy ba? Wa day ta kabalo makaluluoy day ta bisag sige tag ingon nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo dato, ang Ginoo nagasupply dito. Pero makaluluoy day ta. Miserable, poor, pobre pa ta diya nga nangalagad sa Ginoo bisag dato ta pobre data and blind buta data and naked hubo data o bitaw na nga usa ka butang nga din kundi nato ni sabto ni wabot na lang ang panahon ng Ginoo wa ta kabalo pobre data buta data hubo data o bitaw na si Kristo niani sa mga pobre. Kunya magpabilin tag pobre bisag mingon ta dato ang Ginoo nya kay wa ta na dato poor data bisag dato ta diri sa kalibutan pero dato ba nga sa Ginoo pobre data nga mingon ta ang Ginoo mo increase ni increase na matod man gyud Apostol Pablo I must decrease and he must increase. Kinahanglan mo kunhod ko kunya siya mo uswag sa iyang kinabuhi. Abot pasabot ni Apostol Pablo nga diin makita dapat si Kristo sa iya dili ang iyang pagka-Kristohanon nga mahimo siyang dato. Kung bitaw nang naay dato niingon si Kristo lisod maluwas ang dato. Ano man, tungod ang dato wa man ang nagkinahanglan. Ang nagkinahanglan katong poor and needy. Needy na gani, anang needy is nagkinahanglan na, kanang poor nag-need na siya. Wala ang giani ni Kristo. Bobito na nga karon, ingon pa niya din sa verse 18. Ingon pa sa Revelation, girebel sa Espiritu sa Ginoo sa manulunda nga pinaagi kang John D. Bilab. Ingon pa niya, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich. Nga naman, poor magod ka. And white raiment, nga naman, naked manggug ka, that thou mayest be clothed. Aron masininaan ka kay naked ka, and that the shame of thy nakedness do not appear aron kanang kaulawan sa kahubok. Dili na mapakita puhon nimo. Sige ta pangalagad, mabot ang panahon day.
hubo dito sa tubangan sa Ginoo. Manay kuyaw nga naman, sige tang pangalagad wa man dito nagsuod og robe of righteousness. Kanang pagkamatarong ba nga gingon, kanang gingon sa Isaiah chapter 60. Nga kung kita ni dawat sa Ginoo, gisuotan na niya og robe of praise and kanang he clothed me the robe of righteousness. Muna yung buot pasabot nga doon na natay buhaton nga pagkamatarong. Kaya wa matakabalon sa ng pagkamatarong. Mabitaw na ang pagkamatarong bulaton sa Ginoo nya kanang bulaton sa Ginoo tinago na since the world began. Di sa nimo pagkabalo nga kabalo ka sa work of righteousness. Mo na kung walay pastor nga maka-interpret ana awa gyud ang tao di gyud kabalo sa righteousness sa Ginoo. Ang mga Pariseo mga eskriba nagbuhat sila sa ilang kaugalingong righteousness by the law of Moses without faith ni Jesus Christ. Di sila mutuo nga si Jesus Christ is naghatag yun siya what is righteousness kay sila manggod ang ilang righteousness giningon ni Isaiah matud pa sa Ginoo ang inyong righteousness is like a rag sama ra sa trapo kabamon sa ng trapo hugaw ba hugaw unang ningon si Jesus Christ seek ye first the kingdom and His righteousness because ang righteousness is a mystery things. Why nasayo na kung walay pastor magsultihan na? Pero sultihan tamo. Mabito na ako, nagdamgo ko about niya itong simbana. Every night, magadamgo mong buko. Bisan sa akong trabahoan, doon ako siyempre, purman man ko niya, di ko gustuhan ang trabaho nga, binuang lang. Giwilding lang nila itong bakal sa tubo nga maoray, gisaligan. Basta kabaw lang mo pilit dayon. Simintuan dayon. Akong gibungkag, kay nasuko ko, kay pagbunan ako, martilyo, gamay lang ganin, nabali dayon yung welding. Pero tira ko sukuha, ano simintuan man na ninyo dayon. Siguro ano, itong kasapan ako itong welder yun, kaya nga naman, gipasalig niya sa mga tao nga di kabalo. Kapaw, umugunit, kapaw, umupasiga, pero ang pagpapilit, di kabalo. Itong nadamgo ko gida to, kaya nga naman daw, nasukok daw ko. Kaya siyempre, purman man ko. Ako, giinan tagya sa balay nga, di ko gustuhan ng trabaho na ako nga pagkahuman liki. O itong gitestimonyo po niya nga ang balay daw dito nila na nagtrabaho, taga-bukid. Gwapo kay pagkatrabaho, karon ni agi-aglino, puro liki. O itong pasalamat siya kay nabaligya. Pero una niya gibaligya, kipagtabunan daw niya ang liki. O ito na, mo yung masukog yung ko. Kaya nga naman, ako may naghaid. Pero niingon ako, naaga na welding diya nga diyan, kung yung pabaw, kay pandukdukon kung manang gipang welding nila. Pag mabungkag usab. Pero ningon na yun ko sa akong nag-iya ng balay nga, wa na ko'y labot na nagmabungkag na. Pero mo itong wako katugba, nagdamgo ko kung ayaw lagi kaspa. Ang gapon, wa na ito nasuko, bahala mo dyan, dito na akong balay. Mosad na sa Ginoo, baka na pangalagad din sa Ginoo nga nung masuko ko kayo. Gusto yung ko nga kita gayon. Kaya nabasahan magunak ko kung sa giwil sa Ginoo. Kung sa pa may gusto na ito, kung sa may gusto sa Ginoo para nato. Muna ang iyang gusto nga din, kanang iyag yung kabubuton. Kanang will, kanang truth. O kanang mga butang nga din, sulti niya kanang counsel nga tinuod ba? Kanang the word of truth, dili na ingon pulong. Kanang pulong nga matod pa niya like a diviners ba? Ingon pa ni Solomon, kanang pulong gani nga, gilansang yun, malansang yun si Muha, nga unsa gyud anay buhaton nato di ay, aron pagbalik sa Ginoo, o katapusan sa kalibutan, dili ta maratol, mahimo patang safety. O bitaw nang instruction. Mo ni akong giingon sa inyo, the last counsel, kay kini ang instruction. Nga din, gusto niya, I counsel thee to buy of me gold. Anong gold ha? Tried in the fire, that thou mayest be rich and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of nakedness do not appear, and anoint thine eyes with hyssop, that thou mayest see. Morning last counsel, turo ka buok, because you are poor, you are blind, you are naked. Kanang anoint thine eyes with oil. Mo na iyang gingon, kanang imong eye salve. Unsa man eye salve ba? Kilay ba ni? O pilok?
Kamo mga babae, unsa man ang eye shield? Pilok ba na? Kaning pilok mata lagi ana. O man yang gingon din niya, eyes with eye shield. Anoint thine eyes. Anang diuga na imukan ba? Siguro pabawgo na aron magwapa ka tanawon ba? Pabawgo ng eye shield that thou mayest see makita nimo unsay makita nimo kanang pagkatinuod nga gusto sa Ginoo. Kay nagtuo siguro mga tao basta nangalagad sa Ginoo, mao ni. Kung mao na lang natanan, adagan gyud maluwas. Twinkling upanay lang ang gingon sa Ginoo, mo ni bantayanan nato mao bitaw nang nag-search ta. Kay bisan nag-ingon si Apostol Pablo, the deep things. Ha? Bisan ang mga butang sa Ginoo, mga lalom nga mga butang sa Ginoo, unsearchable. Kung sa unsearchable, dili matugkad. Kunya, ingon sa Apostol Pablo, ang makatugkad lang na makasabot na kanang spiritual man. Kung sa man ang spiritual man, kanang kanunay nagtuon ining espiritu. Mo man ang espiritu sa Ginoo, kini. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Nahimong pulong ang Ginoo, yang pulong mo ni ang Holy Spirit ni. Holy ba nga pagbati? Kung mubati ka, ining mga pulong, ang Holy Spirit na animo, kung di ka mubati, wala kay Holy Spirit. Mga bito ng gingon niya din ang counsel to buy a gold. Nga naman, iyang gingon din as many as I love, I rebuke and chasten. Be jealous therefore, and repent. Manang gingon, tungod kay dagan akong gigugma, ako ng pambadlungon. Mo bitaw nang magmainiton kamo diya sa paghinulsol. Kinang nga manikamo dito maghinulsol. Labi na karon panahon na unsa mato hinulsolan kanang pagpalog yun sa pulong sa Ginoo. Kanang ang abi nimo ato pagsulay kani mang pulong sa Ginoo dili man ang pagsulay nga wala tay bugas wala. Ang pagsulay nimo kung ikaw mutuo ba ka nga ang Ginoo rich, dapat rich gyud. Ambot pasabot nga dato ang Ginoo nga diin mo supply sa tanan kinahanglan makakita ka na ang Ginoo tag-iya sa tanan ha. So ayaw ka balaka buhata ang bulaton sa Ginoo and all these things will be added unto you. Ang problema na kay wa man mo nakita hinuon wa man puy nangisog atong una pagsultik mo nini karon raman. Giprapisi man po na sa Bible that there is no valiant to tell the truth. Gani sa ila ang truth na wala na. Ni depart na ang truth sa ila. Hantod karon nawala kung why nagtudlo. Napapasatwa mawala ang truth mo nang ningo si Jesus Christ. Kung may baw lang mo sa kamatuoran mo ginay muhatag kaninyo kagawasan. Pero kung why magsultig kamatuoran, pulong lang sa Ginoo, pulong lang sa Ginoo. Dili pulong of truth. Kaya ang truth man God is that is a mystery. Mo na yang gingon din matad pa niya, tanan niyang gihigugma, iyagin ang gipangbadlong. So, kagkamo gibadlong man mo, pinaagi niya akong pagwali, gigugma mo sa Ginoo, mutuo ba mo ana? Mo bitan ang gingon sa verse 20, behold, I stand at the door and knock. Kuno daw ang Ginoo pindog sa portahan ug nagtuktok. If any man hear my voice and open the door, I will come unto him and will sup with him and he with me. Tanawa. Kung makadungog mo gani anang pulong utingog nga nanuktok diya sa portahan, ablihan nimo, muuban daw siya nimo, makig-uban. Matod pa niya, I will sup with him. Kanang sup kanang makig-uban siya nimo ba? And he with me. Ug ikaw naa niya, kauban na nato ang Ginoo hangtod pagbalik sa Ginoo mo nang paminawon yun nato ning pulong. Kung sa pulong atong isgutan kaning council, manang mo the last council, yang pahinumdom nga base unyag wala mo'y gold. Kung sa may gold yang bot pasabot kanang precious stone ba? Ang pulong sa Ginoo ingon ni Solomon is better than precious stone in this world daw, this kalibutan. Tinuod yun na ang pulong sa Ginoo. Mutuo ba mo na? Kaya nga naman, kay kung wala'y pulong sa Ginoo, sa matong buhaton, be? Kung wala pa yung instruction sa Ginoo sa tuwa, nga gisulti niya nga siya ang nagbuhat sa tanan, nakakaituan, masaag ka yun. O kilag na kay kwata, bahalag dili ka gustuhan ng council sa Ginoo, pero kung wakay council, maubitaw ng ninyo sa gipili niya mga kabus,
O bitaw na importante nga din ang purpose sa Ginoo ma-establish lang na for o by counsel. Ang Proverbs chapter 11 verse 14, where no counsel is, the people fall. But in the multitude of counselor, there is a safely. Kung daghan daw punong counsel, matag pa niya, mahimo kang safety, puhon, safely ka, masave ka kay nga naman daghay nagtambag di mo muni mo bato na o bitaw nang gusto siya Ginoo nga kanunay ka maminaw sa tambag sa Ginoo, kanunay ka aron masafety ka. Yung bundang ka, ang prophecy may tabo ra ba gyud ni? Pangutan nako kung unsay nahitabo diri nga wa gisulti diri sa Bible. Tanan ang earthquake, pandemic, kung nahitabo man ni, usa ni kapag badlong sa Ginoo kay ngano man last naman lang ni. Bobita na yung gingon. Kung wala daw counsel ang tao, ang mga katauhan, mga laglag na, kung hindi mo counselan, kita ng grupo, bisa gamay lang ta, sa tinuod lang, mas maayo ginang gamay, kaya naisulat na sa Bible ng gamay. Nahimong gamay nga grupo ang Ginoo, kay nga naman gi-scatter na sa Ginoo. Ang buot pasabot kung atog yung hunahunaon ba, kung ibasi na to sa Bible, wa na kinanglan ang Ginoo sa daghang grupo. Gamay ang iyang gingon. Padayo kamo, little flocks. Kaya nga naman, nalipay ang Ginoo kaninyo paghatag ining kingdom. Muna ang mga gagmay, mga kasimbanan, maura yun na nakatultol yun si Ginoo. Kung tinuod sila, nakatultol sa Ginoo. Tanawa ron dagkong simbahan. Nagpadayon ba? Nakita ba kag church nga dagko kayo nga gipakita ang congregation? Wala eh. Nagkatibulaag sila, tinuod yun ang prophecy sa Ginoo, may scattered, madisulit yun ng tanan. Kanang mawa ng simbahan ba? Salamat na kay kining simbahan, dili ni atuwag yung sarili. Ang kuyaw diyan, na problema mga pastor nga gwapo kayo lang simbahan. Naglibog na sila ron, sila ibuaton. O, naay mga pamagi nila, kaya namang gugutaw ba mga pastor, ilang pa mga agi. Wala lang po nag-comment kay nga naman. Basta magkapadayon sila daw, doon na sila tulog ka klaseng pagsimba, alas 5 anto dalas City, o alas 7 anto dalas 9, alas 9 anto dalas tag 2 ka oras anto ala una. Kaya nga naman tungod sa kadagang gibayi nila. Naglibog sila, pero dalay ko ng Ginoo kita, wa na tay kalibog. Mo bitaw na ako mimong ko ninyo, magwawali lang ko. Kaning council mo ni ang gitawag guidance nato ni. Pero naman tayo bulaton, mo ito itong padayunon ito, kay kabalo na mo sa ang pagsimba. Kanang pagsimba mo, kana ang paghalad sa sacrifice. Kanang pag-offer sa atong sacrifice diya sa Ginoo. Ang atong gi-offer, atong kaugalingon ng birwan diya sa Ginoo as a living sacrifice. Ikadua, kana ito ang nadawat karon nga ngano nabuhi pata, ngano nakikita sa trabaho, ngano na init ta. Pasalamatan na ito na ang sa Ginoo. Kaya ang pagsimba is honor and glory and praise. Manang niata din eh. Muna ang council, aduna tay safety kung daghan ang council na to, daghan pulong ba, no? Munang gingon, the man of knowledge is full of strength daw kuno. Ang tao sa kahibalo, puno sa kahibalo. Munang gingon nga kusgan na siya. Mabitan ng dalay ko ang ginong kusgan ko. Glory to God, kusgan ko kay daghan ko'y nahibawan. Munang ako pagtuo ang akong kusog. Wanang mingon na ako mga kauban trabahante, ano daw, abtik pa daw po kay na daw uban sa sintay ilos na luya na. Ganit ingon tong mga helper ni ano daw kuan ko, wa sila kabalo nga ang naghatag kusog na ko ang Ginoo. Sabi na mo sa gihatag sa Ginoo sa kuha ang akong gininhawa o ang akong kusog. Kay siya may tagiya sa atong gininhawa, di ba? Kita wata na kinanglan og kanang oxygen. Ako, pwede ko di ka-jogging, kaya ang jogging is to practice atong rumakuan na to ang inhale and exhale, kung saan tawag na. Manang practice na to, pero di na kinanglan na to, kaya ang Ginoo nakakita na sa atong kinabuhi, kaya nangalagad ta about anang kinabuhi. Gidawat na to ang eternal life, gialagara na tong eternal life, bantayan ta ng eternal life, nga dili na mawala, kaya nag-agawo na sa atong kalaban. Mo na yang gingon sa Proverbs chapter 15 verse 22, without counsel, purpose are disappointed, but in the multitude of counselor, they are established.
Kay kung wala daw kuno pagpanambagon ang purpose na disappoint na. Tanang mo pagpangalaga dia sa Ginoo, disappointed na, kanang pakyas gid na. Mo bitaw hinungdan ang counsel sa mga tao kanunay. Kaunsilan yun na sila about sa Word of God. Mo nang useless ang mga tao nga nangalaga sa Ginoo, walay counselor, walay counsel. Mo bitaw nang kanang pag-counsel, pagtambag. Mo na matag simbahan na ay time of counseling. Kaya nga naman, di kinala ng counseling. Wa sila kabalo nga din. Ang wali is one of the counsel na na. O nang wani bitaw ta diri aron magpa-counsel ta o magkinahanglan tag counsel sa Ginoo. Anhi mo diri, dili ingon ang counsel mo dool nimo. Mo bitaw to si Moses gibadlong sa iyang father-in-law ngano naglingkod lang siya samtang ang mga tao dito nagpaabot niya. Patod pa niya ang tanan tao nga nangita sa Ginoo, mag-inquire sa Ginoo, mo ani gina siya nako aron sultihan siya sa balaod. Kaya nga naman, tama to yung gingon, basi di siya gusto, sige lang daw siya gwali. Kaya ang plano sa Ginoo, katulang gusto. Di ba? Katong gusto mga lagad, o ano mo simbahan, kung di mo gusto mga lagad, adya lang sa inyong balay. Di pabuhat bitaw sa Ginoo kang Moses ang sanctuary, aron makiguban ang Ginoo. Mo bitaw na diri sa simbahan, sa adlaw sa Ginoo, ingon pa ni o ni Jeremiah, sa diya magbasa tag pulong sa Ginoo maminaw, when you hear and read the word of God, matod pa niya, is in the day of the Lord and in the house of the Lord. Diri ra. Unang giingon ni David sa Psalm 77 man siguro to. Sa diya nga siya nag-study daw about sa pulong sa Ginoo, siya kasabot. Matod pa niya, when I enter into that sanctuary, I understand all. Nasabtan niyang tanan kay ngano man dito sa sanctuary, doon naman ko'y magwawali. Dapat ang magwawali, maka-interpret na siya. Kung dili gani siya ka-interpret, manang giingon, ang iyang giwali is lie. Anang false. Muna nga importante nga din, kay bawagin mo sa tanang gitawag kung magwawali. Mabito na niya sa pagbantay mo sa uling adlaw, daghan na ko niya yung magwawali. Niya gusto sa Ginoo nga kamo ma-establisar, ang inyong heart ma-establisar ba, aro dili mo ma-carried away any kinds of doctrine na ay mga pagsulti dito o na na-carried na yun. O bito mo, bahala na mo manghawa mo, basta po nagsulti ko pulong sa Ginoo, mahinumduman rin ninyo ni, kay pulong ni sa Ginoo. Ang Isaiah chapter 7 verse 9, if you will not believe, surely you shall not be established. Kung di daw mo to, di ginam establish. Nga kung ikaw ma-establish by purpose, through counsel. Inanglan gayod pinaagi sa counsel. Kung wa kay counsel, walay nagtambag nimo, labi na mga Kristiyanong karon nagpabiling sa balay. Tama ba din ang sa balay? O bitaw na ang ingon sa Isaiah chapter 20 man siguro to verse 26. Matod pa niya, go to the chamber. Nganuan, while I will punish the world. Samtang iyang silutan daw ang kalibutan. Muna agto mo dito sa chamber of the Lord kanang unclose the door. Kaya nga naman, iyang silutan ni. Munang manig ito sa balay sa Ginoo. Kaya mga man ang ato ang itawag ni David nga the house of refuge. Pato mga tao sa nagkinahanglan og tabang sa Ginoo. Munang giingon dito ni David, God is our refuge, a very present help in trouble. Muna nga anig yun mo kanunay kay kining adlaw. Dili man ni ato mo bitaw na mingo ko panahon gani sa Domingo ibutan sa mong nahuna Lord imo ning adlaw. Ayaw na ingon nga Domingo bitaw ni dugay lang sa kong mata. Ang Ginoo nasayo na sa imo ang pagkamatinud-anon o pagkaila sa Ginoo. Ano man day alas 8 pa ta magsugod. Mugmata day ka for the glory of God. For the word of God. Mata lang mo diya hadlo ka day makuan na imo ginapahimuslan kay Muris gyud ka. Kung ikaw gani iya sa Ginoo, dapat alas 3, dalay ko ang Ginoo sa'yo, tawag ko alas 3 pa. Palag gamay ra kong tulog. Kaya nga naman, mas maayo pa kung dili ko matulog, kay nag-meditate man ko sa Ginoo. Kung di man ang galing ko katulog, nga wa ko nag-meditate sa Ginoo, useless mo nang mahitabo sa ako, kanang insomnia. Kung sa'y tawagan ng insomnia, kanang di katulog. Insomniatic, kaya kung kauban nga pastor, di na daw siya katulog. Kung nga minungdan nga di ka katulog ako, mapukaw lang ko pinaagi sa damgo. Every night, doon naging pidamgo, magdili ko katulugan ng mga damgo.
o kanang mga gitawag lang kay dunay may tabo kay siko ko pray Lord pukawa lang gyud ko kay mo man ako sa ulit taw pag pukawa lang gyud ko Ginoo aron mag-ampo ko mo na kung atong unang panahon makadamgo gani ko pukaw na to kay mo man giingon dito sa Ecclesiastes kanang dream is awakening man na unya kanang dreams ang vision is mo nang gisulti sa Ginoo ngadto sa iya na ng servant. Mo bitaw na yang giingon dinhi kung dili ta mo tuo ini, dili kita ma-establishar bilang tunay nga Christian diya sa Ginoo. Christian na kung Ginoo sa tinuod lang kanang Christian is the word of carnal na ba. Mga tao na nag-ila sa Ginoo dis kalibutan pero ang iya gyud sa Ginoo is balaan. Mga balaan. Nya naay balaan ingon pa ni sa Ginoo gisulat ni Job niingon si Job nga ang Ginoo di mo salig sa mga balaan kay ngano man usay ang balaan madaotan magud na mao bitaw na magkumpisal ta kanunay aron mabalaan ta manang gingon ni Apostol Pablo ay die daily napakamatay siya pinaagi siya ang pagpangayo o pasaylo mo na ay die daily nangayo gid sila pasaylo mo na yang gingon sa Hebrews chapter 13 verse 9 be not carried about the diverse and strange doctrine. For it is good things that the heart be established with grace, not with meats, which have not profit them that have been occupied therein. Manang giingon sa Hebrews, no? Ayaw mo pagpadala-dala anang mga nakalinlain o mga niabot lang nga mga doktrina. Maayo gyud na nga ang imong kasing-kasing makabarog sa grasya. Mabarog sa grasya ba kanang tungod sa grace sa Ginoo nga ang pulong gipahinumdum nimo ma-establishar ka na not with meats dili ng pagkaon which have not profited ko nga dili na mo ang makahatag kanimo kapuslanan wa kay makuha ng pagkaon that them that have been occupied nga din niatong mga nag-occupy ana mo nang giingon nga din i-establishar ko nimo kasing-kasing through the council with grace sa Ginoo kay napatay gamayng grasya sa Ginoo mo bitaw na importante is ang council sa Ginoo unsa to yang gingon dito sa Revelation buy of me gold tried with fire mas gutan nato ng gold po na ang Corinthians chapter 1:18 to 22 kay nga naman ang Ginoo nag-promise manggod siya kanang iyang promise dili na no yes good na mo nagikinahanglan nga kita ma-establishar kinahanglan gayo kita magpabilin sa Ginoo ingon pa niya sa 2 Corinthians chapter 1 verse 18 but as God is true our word toward you was not yea and nay matod pa niya kining ya and nay kanang yes or no ang ulong daw sa Ginoo tinuod nga matod pa niya para nato dili ni yes dili no. Sa verse 19, for the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me, and Silvanus, and Timotheus, was not yea and no, nay, but in him was yes. Puro yes tanan ang giingon sa Ginoo. Yes, kung mangayo ka, yes, yes. Walay gitawag atong unang panahon. Doon ay teaching ba sa kauban ng pastor nga magbuhat lang daw kay nga naman ang answer daw sa Ginoo either or no kung wani mo nadawat no na kung nadawat nimo yes kung dugay pa na nimo mo na gitawag or gradual hinay-hinay lang ba pero there is a Bible there is no yes dili yes but unsay gingon ni Apostol Pablo yes good na ayaw na ingon, Lord, bakit magikunin mo? Walang pagdua-dua ba? Tanan nga giyon, gisugo sa Ginoo, mahitabo, yun na. Kung ikaw mutuo, para naroon ka ng Domingo sa buntag. Kung makamata ka, o kumahin mo, mumata ka kay, dili lagi na yung mga adlaw. Dili ng Domingo, nga purpose nga ikaw, magpahulay, ikaw magtrabaho sa mga galingon. Matay sa'yo for the glory of God. Aron malipay ang Ginoo ba kay aron ingon ikaw convince gyud ka ng adlaw na iya na sa Ginoo wa pa man gyud na convince ang adlaw na
Wala hinungdan nga di ng Ginoo, di na lang po mo ingon, yes. Even nga ka na, yes, yun na. Usay, napay reason. Ano man kung makamatagad sa'yo because of Sunday, ang reason na is to glorify God na. Kano sa mga magsugod ang atong adlaw? Alauna pa, di ba? O, kanang adlaw na, gikan sa launa, kung mahimo makamatagad pagampo na yun. Yun na, Lord, Domingo man ihimo rong adlaw. Sabi mo, kung kita mo mention, ang Ginoo nakakita na, kay yes, yun na ang Ginoo. Faithful ka, matawag kag faithful. Mo bitaw na ang kulang sa tao kay dili mo believe ana pa. Dili sila mutuo ng adlaw, dili gid sila ma-convince. Kung inungdan niingon sila nga wa sila nag-honor sa adlaw sa Ginoo. Dapat i-honor na tong Ginoo in his anang gitawag adlaw niya. Kay ngano man Sabbath day kanang made for man, not man for the Sabbath. Sa verse 20, for all the promise of God in Him are yes. Tanaw ang tanan saad sa Ginoo, yes na. And in Him, amen. Para kaniya, amen na. Unto the glory of God by us. Now He which established us with you in Christ, and hath anointed us is God. Sa verse 22, who hath also sealed us and given us eternal earnest of the Spirit in our hearts. Muna kung ingnon yun nimo, tuhuan yun nimo, diya sa Ginoo nga yes ang tanan, yes ang tanan. So therefore, na-establisar na ka, na-inwenta ka sa Ginoo, labas sa tanan, nasilyuhan na ka sa Espiritu Santo. Animbot pasabot pulong ba? Tatak na yun na sa imo ha. Nga ang pulong sa Ginoo, tinuod yun na. O bita na kaning Sunday, abi mo gamay na latong time, nagtudlo ko ninyo, the last council is, this is a gold pa, kanang gusto niya kanang pure gold ba? Gold is a pure. Muna, ang pulo sa Ginoo is a pure. Kung gusto ka pure, mo tong gingon dito finally, by brethren, all things are pure. Muna gingon, i-pure na sa imong kasing-kasing, unsay gingon sa Ginoo, ang Sunday, you must be convinced. Ma-convince ka ba? Kung sa may gingon sa Romans chapter 14, verse 5 and 6, ang tao nga diin nag-ilag mga adlaw katong usa ka tao nga ang adlaw sa Domingo lahig yun sa kanan adlaw mao gito ang tunay nagpasalamat sa Ginoo nagkaila ug nagkaon diha sa Ginoo. Pero kung di na nimo ilhon mao man ang sala sa mga Israelites ba sabi niyo sa ilang sala dili man ang mga daotang buhat nahimo na lang daotan bisan gani ang pagsimba nahimong daotan kay nga naman wa naman sila kabaw sa good. Bisa mo na hinungdan si Jesus Christ ningon, let your light shine before me that they may see your good works. Usaw man nila pag pakita sa ilang good works, wa na may nag-counsel sila o good. Kay nga naman, bisan ka na nagsimba sila, pero dili naman din na good. Evil man na. Kay nga naman, ang evil, gihimo nilang good. Ang good, gihimo nilang evil. Mo na gingon ni Jesus Christ. O sa, wala ang kasulatan dito sa Old Testament. Mabita ng pangitao na to ng good. Nya kanang good nga iyang gingon sa 1 o 2 Timothy chapter 3 verse 17 o 16 mo na ang scripture is given by inspiration. Una reproof na gipamadlong na sila kay nga naman mali lagi na ilang gibuhat. So mo na sa unsa mamong buhaton o gi-instruct kuan na sila gi-correct o mo ni inyo hang buhaton na kung nagsimba mo ingon inihon gi-correct lang niya. Ikatulo gi-instruct niya pagkahuman pag-correct na o mo ni ang correct niya ang instruction. Kaya na pa may time, nag-instruct na siya og mga maayo. Kaya mo bitaw na ang mga gitawag, gikaligut-gutan sa Ginoo mga old people at una niya, nga mo nang nasuko ang Ginoo sa ilaha, mo nang pasalamat na kay naapil na hinuon ta sa grasya sa Ginoo. Sa tinuod lang, ayon ninyo isipan nga kamo kay tao mo sa giluwas, wala. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 57 mo siguro to. Verse 6, kasi yung gingon, kung doon ay pariner mo enter lang ba, mo apel ba sa ilaha dito sa mga Hudiyo, kung mo apel, kung di ka mo apel, wingon di ka na apel ka. Ambot di mo pasabot, pagpakamatay ni Kristo, apel na ka, wala, kung di ka mo apel, although kandugo ni Kristo, ingon pa niya Apostol Pablo, nag-bring lang na sa tuwa, arong magpaduol. Ipaduol na ta ba? O bita nag-meaning sa Gentile is makasasala. Pero tungod sa blood of Jesus, paduol na ta. Kaya without hope ta, without God, without Christ. O bitaw na ninitak na, mo niya ang gisulti niya, the last council. Although sa ilahan ilahan mo ginigpulong, ilahan yung Ginoo. Kaya apil mo ta,
gusto man nato ng Ginoo ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob kay gamhanan na mo ni tagiya sa langit sa yuta. So kita mo nang gingon pagbasa nato ini, so dapat mutuo ta sa sulat ni Moses mo na gingon ni Jesus Christ. Mo bitaw na ang promise sa Ginoo mo ni yang gingon dili na no. Dili po na yes. Unsa man na always yes, there is no oh yes, yes. Huna-huna na daan nga nun ninyo siya, dili yes, dili no. Aron ikaw mutuo ba, dili na kaingon, Lord, tupagon ba ka ko nimo? O dili. Ang pulong sa Ginoo, the promise of God is, yes na na. Ay na pagduwa-duwa na, manang gingon, nga nung atong tuhuan nga yes na, aron di ta magmurmur ba, aron makalikay tagmurmur. Kung magmurmur pagani ka, magbagulbol ka sa tanan mga gisugo sa pulong sa Ginoo, man ang giingon para nimo is yes lang. Pero sa Ginoo gyud ang promise niya tumana pero kay ikaw yes Lord, ako lang buhaton Lord. Kung may time. Man ang giingon nga din ang tao magud wala gani nagsulti, way mangisod. Wa bitan ang nganong masuko kung mangisod. Siyempre kung matod pa sa ni Solomon, kung doon na mo'y amahan diri sa yuta, doon na po mo'y amahan sa langit. Kung inyong amahan sa yuta, nagabadlong ninyo kay tungod nagkasayok mo, labaw pa ang amahan sa langit. Kaya nga naman, aron mahimot ang hingpit, ang amahan daw diri sa yuta, di gani makapausab, labaw pa ang Ginoo sa tinuod lang. Makapausab siya, labaw siya sa tanan amahan. Sa verse 21 nga atong gibasa, atong balikon to, He which established us with you in Christ, and had anointed us is God. Ang nag-establisher nato si Kristo, unya ang nag-anoint nato ang Ginoo. Sa unsang paagi na anoint na. Anang anointed ta ng Kristo, anointed. Manumdum ko sa mga kaubanang pastor na sila pangwali, mga pastor daw mga anointed. Yung may power, pero pag-abot sa batsin, mga hadlok guys na. Unang sa kabutang bangalin niya, manaway sila kung kay ikaw iya sa Ginoo, nganong magpabaksin pa man ka? O siyempre kay protocol man nga, umabit na dili ta ang manang dagan na kayo yung mga confusion no? Sa mga leader karon. Manang sa tinuod lang nabasa na ko, sa diya nga i-strike kung gani ang leader, ang mga follower is scattered yun na. Muna nga scattered ron, natunga na inuundag kong simbahan. Wa bitaw nang dalay kong Ginoo nga padaghan, wa bitaw ni padaghan ta diri kay ngano man. Juta ra man nakaturtol, di ba? Padaghanon taday mo, di day mo padaghanon sa Ginoo, ako ba day nagapadaghan ng Ginoo man. Mo nagingon if I believe ni I will draw all men unto me. Kung malip up siya, nimo padaduulan na niya kamo, nalip up ninyong Ginoo. Ako naglip up ko sa Ginoo. Halos man gani ang niduol diri ng hawa pa kay ngano man. Dili sa ingon nga ako mo'y mulip up sa Ginoo as long nga di na akong gisulti ninyo nya di ninyo ilip up dili ginapaduolong sa Ginoo kay ngano man. Dili pa lang daan mapando naman ang tao sa imo. Dinhi sa simbahan daghan man tatong nagsugod. Pero asa sila nga pandor sa mga nakita ng Japon nila diri. Kaya wa pa man gugug kasulti nga dapat dili magmalis, dili mag-judge, dili mag-criticize. Nya karon kay atong unang panahon sa diya nga nitapok tagikan na to sa mga church nga wa nagbadlong nga diin, walay judgment, walay criticize, walay malis. Naamantan ang Japon nga to. Bisang magsimba ka, mo bitaw nang nahimong abomination kay dunay magsimba tung unang panahon mga gitawag ingon sa proverb unong ka klaseng abomination nga naa nangalagad sa Ginoo, anang mga pagpangalagad nga gikaligut-gutan sa Ginoo, kanang mga tag-as ug mga liog ba, anang wato sa simbahan kay hawd kayo kay gwapo mga sinina, gwapo mga postura, gwapo mga sakyanan, unang giingon nga din abomination sa Ginoo. O nahibawan na nato ng mga abomination dia sa Ginoo ingon pa ni Solomon. Kuno yang giingon dinhi sa 2 Peter chapter 1 verse 12. Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them and be established in the present truth. Kinahanglan ma-establish ta sa present truth, kanang truth yun ba? Muna yung gingon, kanunay yun siya nagpa-remember, wala ganyan niya ginegligent. Kanang wala siya nagingon nga nagbaliwala ba, nagpainumdum jud kanunay si apostol si Pedro nga kinahanglan gayon kita ma-establish ta niining present truth.
nga unsa man ni nahitabo sa tuwa karong mga Kristohanon, wa ba mo mahibaw? This is the last o the third to the last sign na ni. Ang Isaiah chapter 59 verse 4, none call it for justice, nor any plead it for truth. They trust in vanity and speak lies. They conceive mischief and bring forth iniquity. Mao ni nahitabo sa mga Kristohanon. Ayaw ko ingna nga nawala na ning giingon giprapisi ni Isaiah. Naapani kay the same yesterday, today, and forever. Ang prophecy is atong una karon unsa umalabot. Muna yang gingon kani mga pulong hangtod karon naingon ini pa ang tao manang gi pahinumdum na ko ni sa inyo ha bisag nagsulti siya ini nga wala gyud usa nagpangita o nagcall it of justice ug wa nay pleaded of truth kanang wala gyud nagbarog ba sa kamatuoran ba walay tao nga mao gini kamatuoran mao gyud ni mo bitan mingon ko mao gini tinuod ug di mo mutuo wa koy mahimo basta mao gini ang tinuod nga ang tinuod nga pagsimba mao kana ang pagtao siyang adlaw pagpasalamat ya sulod sa balay o ang pagdaig inimpulong nga inyong nadunggan. Niani mo din aron pagdaig sa Ginoo. Kanang usinggit mo, hallelujah. Di ba, gidaig na to ang Ginoo, kung imo ng Bisayon sa man. Basig mabaliktad ba, hallelujah. Hallelujah na lang yun ang sige. Gabi na mo, naarabay prophecy nga din, ayaw mo kumpiyansa. Wabot gyud ang time daw kuno ingon pa sa propesya. Ayo ina nga ikaw kuno maayo na pagkabarog ingon ni Apostol Pablo magbantay ng ta. Wa bitaw na nangingon niya, watch and pray. Pray without ceasing. Pagampog gyud mo kanunay aron di daw ta madalin sa mga pagsulay. Kay doon na ramay daghang pagsulay. Mahitabo man gyud ang pagsulay kay gipredict man gyud sa Ginoo. Kay gi-prophecy man gyud nga sa uling adlaw may gugmao na ang tao sa iyang kaugalingon. Kung mubasa ta na kanunay, ingnon gyud nato ang Ginoo dili mi ana Lord tabangi mi nga dili mi mahitabo na sa mga kinabuhi. Mao bitaw na ako nagpaybalo sa inyo kanunay aron mi ngayo gyud mo sa Ginoo nga Lord. Kung nagingon man ang Isaiah none call it for justice, nagtawag mi justisya Ginoo. Nor any pleaded, Lord, nagplead mi sa imuha mga lagad mi nimo for truth. Di trust in vanity, kaya mga tao manggod nagsalig sila sa mga kakawangan lamang. And speak lies, o kadtong mga tao nag-speak lies, no? Nagtrust sila kanang nagsulti o baka. They conceive mischief, ilahang na bati ang kanang pagkamali sila pagpangalagad ba? And bring forth iniquity, mo na hinungdan, nagdala sila og mga iniquities. Awa sila kabalo nga din. Muingon na lang Ginoo sa nila pahawa mo bubuhat og dawtan. O bitaw importante doon na gitay gitawag og panang love of truth. Panang kinahanglan mangita gitay kamaturan. Kay katong tao nga wa may gugma sa kamaturan o siyang gingon diri sa Thessalonian. Ang Thessalonian chapter 2 verse 10 to 12 ingon pa niya giprapisi niya na daan mo na atong bantayanan sa 2 Thessalonian chapter 2 verse 10. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish. Katong mga nangailad o katong dili mga mataro, mga laglag na sila, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. Aron unta sila maluwas. Wa nila higugma ang kamaturan, kanang di sila gusto kamaturan, basta simba lang. Basta wato nagsimba, magpaabot lang sa wali sa pastor. Nga din ang pastor magwali po, padayon mo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nahigugma, ang Ginoo kauban nato, wa sila kabalo nga din ang ginuapit na mubalik kung sa ilang buhaton. Nga wa sila kabalo di nga din ang Ginoo atong tutukan si Jesus Christ ngano man. Nganong tutukan man to si Jesus Christ ba? Unsay gingon niya sa puno sa Ginoo? Looking unto Jesus, the author and the finisher. Unsay atong tan-awon diha kang Jesus wa kay balo nga din gitapos niya atong pagtuo, maninungdan wa tay tutuo na. Mo bitaw na mangayo ta sa Ginoo, Lord ayo itugot kun dili. Kung mahimo magprita nga i-increase niya atong pagtuo. Kay kanang mga naila deceivableness of righteousness, kanang unrighteousness nga nagsimba lang nga unrighteousness diay na in them that perish, buhaton lang na sa mga taon mga nangalaglag, because they receive not the love of the truth, that they might be saved.
Kaya nga naman, wa man nila pangitagyo ng kamaturan. Wa man gina yung pangutan ang itong pastor nga. Pastor sa mga tinuod ini. Mga luwas pa tao, dili. Karon kung mangutana muna ko, mo ni gingon sa Ginoo. Pangitaon na itong kamaturan, sa may kamaturan, kanang council. Nga matod pa niya ang council, buy gold. Buy of me gold. Kanang fire, kanang tried by fire. Kung sa mga gisulayan sa fire. Manang gingon kanang mga kainiton diri sa mga kalibutanon, mga pagdani ba. Ang kalibutan, init na kayo karon ang uban mo nang gingon. May gugmao na sa iyang kaugaling yung napi, kay nga naman, init na kayo, naanahinoon, kay mo man ay plano gud ni Satanas, diri pauswagon ang kalibutan mo, nang hatagan na kagwi, nga di ikaw, ang imong negosyo, mong uswag na, naana po kayo dahil bagong plano ng mga negosyo. Hangtod na lang ma-unaware ka, mo bitan nang nagbadlog si Jesus Christ, pagbantay mo nga dili mo ma-overcharge, aron ka mo, dili daw ma-unaware, basig ma-overcharge mo, wala, pag negosyo sa, wabita ng be content what you have, kung naa ka may posisyon, naa kay trabaho karon pag kontento, labi na karong panahon na ron, basta ang Ginoo di lang gid mo biya na to. Mo na iyang gingon dinhi, and for this cause, God shall send them a strong delusion, that they should believe a lie. Mo na hinungdan, katong mga nagbuhat og nailad o ganang unrighteousness nga malaglag kay wa naigugmas kamatuoran, gituklod na lang hinuon sila sa Ginoo, gipadalaan sila og strong delusion kanang ilang mga pagbati nila ba murag kuan na lang hinuon. Excuse me. That they should sabi niyo, paspasan ko ni og gitawag og wali ninyo kay nga naman nagtuo maguko nga ding karong 2022 watay na bawo sa mga pangitabo. Ang akong huna-una perme nagapray yung ko Lord nga ding kining tuigan ni sultihi ko kung unsay angay na kong baton. Mubitan na iyang gingon din niya. Ang Ginoo nagata Ginoon og delusion kanang pagbati nato ba og baka kani. Mo na iyang gingon aron mo believe na hinusalay. Mubitan ng bantayan nato looking unto Jesus kay the author siya. Kung sa matong tanawon siya, maraming mo pinis sa itong pagtuo. Atong pangayon, nga dili unta niya tapuson atong pagtuo. Mabitan na kung kabalo ka ng muampo, ingnon yun mo, Lord, ayaw yun tapos akong pagtuo ni mo, kay hapit na ka mo balik. Kaya nga naman, ayaw mo pagkumpiyansa, kaya ang Ginoo tanan mo ay nagtugon, ana, kay basi unyag padalaan ka o strong delusion ka ng imong pagbati, katurang bakat imong gusto bakat. Anong gusto na magbakat? Kaya nga naman, usamang ka na ilan o unrighteousness. Kunya, malaglag ka. Sa verse 12, that they all might be damned, who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Aron sila pagasilutan nga itong mga tao nga wala nito kamaturan, o nalipay anang mga buhat nga unrighteousness. Moro na imong kalipay ka ng mga unrighteousness. Mabito na nga importante nga din kita, aduna gay pulong sa Ginoo. Pabita na ang Sikaraya. Ingon pa si Sikaraya, gikwaan na ko taas man nga versikulo chapter 8 verse 19. Therefore love the truth and peace. Subo sa igugma ang kamaturan kanang pasabot ba kanang ang imong pagkakristohanon pangita pag kung unsa pag final na to nga buhaton dili nang kayo magsigit agday gabi kay na bautismuhan ta na simbahan naka tag simbahan, nagdaig ta, nag-amput ta. Kung dili, doon na mag-instruction. Kay wa pa man ta niabot sa tumoy jud kay doon naman ay time jud. Mga bitaw na nga, higugma daw ang kamatuoran ug ang kalinaw. Anong gusto kanang but pasabot nga kanang tao nga Kristohano nga gusto kalinaw gyud kanang makabaton sa kalinaw kay ngano umalabot man gud ang trouble. Dili naman ni maabotang nga din kita mabatunan pa nato ang normal. Ang Jeremiah chapter 7 verse 28, but thou shalt say unto them, this is a nation that obeyeth not the voice of the Lord their God, nor receiveth the correction. Truth is perished and is cut off from their mouth. O mo ni ang gi-prophecy ni Jeremiah ngadto sa mga Israelites ha.
Mayon ta nagwa ko na nahitabo nato basig mingon na puta nga kitang mga Gentiles nga kining pulong si Ginoo giprapisi sa ilaha lang ni. Kung sa ilaha mo ni ang gingon nasod sila nga gitawag og mga disobedient. Kita ka mao bitaw sa kabutang nga din pahinumdum kanunay ni nga di unta dili ta maapil sa nasod nga din disobedient sa Manila kay sila nahimo silang disobedient. Muna yang gingon dinigi nangalaglag kay ang kamaturan nawala sa ilaw nya gipang-cut off sila. Kung nawala ang kamaturan sa ilang bakbak, no? And it cut off from their mouth. Muna gingon ang truth. Jeremiah chapter 9 verse 3. They are not valiant for the truth. Dili sila isog kanang may tungod sa kamatuoran. No? Wala gyud sila dili na moingon nga mga magwawali mosulti ka. Abi nimo sa tinuod lang ang ako mga sinultan sa pagkauban ng mga pastor lahi. Maninungdan dili sila mo muila ba. Pero musulti gyud ko kamaturan, bahalag di sila mo tuo basta musulti ko kamaturan, mao nang kamaturan. Mao na nga din sa mahinumduman nila nga din lahi gyud ang ako ang doktrina kay kini akong doktrina, doktrina ni Kristo. Kaya tinuod doctrine ni Kristo is one about anang holiness. Ang doctrine ni Kristo is about righteousness. Mo bitaw na unya ang gospel ni Kristo is about kingdom. Unang dili ingon nga magwali lang may magwali nga mga pulong sa Ginoo kun dili among iwali ang gospel ni Kristo kay si Kristo gani mismo nagwali og gospel about the kingdom of God. Wala muwali po ko about the kingdom mo bitaw na kiningan nga mo enter ta aning kingdom. Aning kingdom is righteousness na. Mo na yang gingon dinhi. They are not valiant to tell the truth. Proverbs chapter 23. Ingon pa ni Solomon, buy the truth and sell it not. Also wisdom and instruction and understanding. Paliton daw gud nato ning truth. Unya ayaw nagibaligya kanang ibot pasabot ibaligya ikambyo nimo sa mga butang diri. Para naron nakanay kamaturan nga gikambyo nimo sa kadaghan ka simbahan dito, gikambyo nimo sa Umbana, gikambyo nimo sa Omega, gikambyo nimo sa gwapong simbahan dato ko simba dito kay mo ni pasali. Which is nga kabalo na ka sa kamaturan. Mabit tayo yung gingon ni Solomon, palitan ng yung kamaturan. O gaya nagibaligya, ilabi na ang wisdom, by wisdom and instruction and understanding. Ato ng pamaliton. Mo nang ningon dunay pulong nga Isaiah gingon pa daw sa Ginoo, come unto me kanang buy of bread that has no money. Kanang paliton daw nimo ng bread daw kuno nga walay kwarta-kwarta. Mo nang gingon ni Isaiah na ako na nasulti niyo pero nakalimutan sa chapter and verse basta nabasahan ako na nga kanang muduol ta sa Ginoo nagpalit ta nga wala tay dala kwarta. Ang bot pasabot ka ng pagpalit, kinanglan mangita gyud ka kanang bot pasabot na kinanglan gyud ka na mao bitaw nungdan palito nimo. And Matthew chapter 13 verse 44. Again, the kingdom of heaven is like unto a treasure hide in a field. The which when a man hath found, he hide it and for joy thereof goeth and sell it all that he had and buy it that field. Kining sample ni Jesus Christ gibaliwala lang ni mo ni atong hinumduman karon. Nga matod pa niya ang tinuod ng alagad sa Ginoo ingon ini daw kanang kingdom sa Ginoo kung nangita ta sa kingdom ingon man gud si Jesus Christ seek first the kingdom of God. Mao ni ang kingdom nga katong tao gani ang kingdom daw kuno again the kingdom of heaven is like unto a treasure hide in the field. Usa ka treasure nga natago anan umahan o field. Di which when a man had found, nga katong tao nangita og yuta, unya sa sige niya pangitag yuta, niya nakakita siya yuta nga adunay treasure didto, wala niya gisulti. Nalipay siya iyang gitaguan tong treasure. Gitabunan niya balik, unya matod pa niya and for joy thereof goeth and iyang gitaguan to kay nay treasure dito mo nang ningon siya nga balikon ko ni paliton ko ni kay nay treasure mo tong nibalik siya dito sa iyang agi unsa iyang gibuhat and for joy thereof goeth and sell it all that he had iyang gibaligya tanan tong iyang nakabot atong unang panahon
Kaya nga naman, iya itong paningkamutan nga mapalit yun niya katong yuta nga duna sa ilalong gitawag treasure. And buy it, that failed. Yan gipalit to. O sana kung ikaw nakailag Ginoo, mura ka nagpalit og failed nga na ay treasure dire. O sa may treasure dire. Anong pulong sa Ginoo? Wanang gibaliwala nimo tanang butang. Bahala na ng mga butangan ng mga balay, gwapo, mga kutsina, pulutan kung sa pana nimo. Kung ikaw tinuod na sa kingdom of God, imo ning paliton, mas labaw panigay nga naman, nakalubong ang treasure dire. Mo bitaw na nga, ang treasure na to, nasa langit, nga asa man ang treasure. Gipakanaog na sa Ginoo nga giingon niya, ang treasure daw dire na to, nga diyan sa kingdom of God. Mo ning pulong sa Ginoo. The word of God is like a treasure, precious done. Oh. Treasure of this world mo na ang pulong sa Ginoo. Inguna na ang kingdom, kung ikaw ni-enter sa kingdom of God, nakakit-an nimo na ng kingdom of God, it means to say nga din, ang pulong sa Ginoo is more than treasure. Is like a treasure that hide in the field. Mo nang iyang gingon, anong pulong daw kuno nga natago diri, unya mo ninungdan gibaliwala, although dili lang nimo na ibaligya na imo ang mga kamtangan dito, basta ang imong kasing-kasing ba nga imo gyud ning mapalit ning treasure ni o yata ani. Kay nga naman mo kani ang kingdom sa Ginoo, mo nang sample sa kingdom sa Ginoo, kanang mga tao nangita og nisulod sa kingdom sa Ginoo, kaningo sa seek first the kingdom. Mo ni ang kingdom sama daw kuno sa tao nga diin kining pagpangalagad sa Ginoo. Usa ka yuta ni nga iyang napalit nga diin dunay treasure nga gitago. Nga diin iyang gibaliwala tanan kung bagat pa diri ingon pa ni Jesus Christ iyang gipamaligya kay palito ni. Pero kita di man ta pwede spiritual man ayaw na ipamaligya amot pasabot niya kung atong sabton nga ayaw hatagig bili ng imuhang mga kabtangan diri kanang yuta nimo diri kay ngano man importante ning yuta nga gihatag sa Ginoo kay kingdom man nakatago ang treasure diri manibot pasabot nasabtan ba na nga din mo ninungdan nga muani kita sa simbahan kay ngano man naa diri ang treasure kanang pulong ba is like a treasure mo na yang giingon sa pulong sa Ginoo. Bobito na ang Proverbs chapter 2. Adunay gisulti diri. Sa verse 1 to 4. Ingon pa niya, Proverbs chapter 1, chapter 2, verse 1 to 4. My son, if thou wilt receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline thine ears into wisdom and apply thine heart to understanding. Verse 3, yeah, if thou cries after knowledge and liftest up thy voice for understanding, and if thou seekest here as silver and searches for here as for a treasure. Matod pa niya din niya, mga anak, kung nadawat daw nimo ang pulong sa iyang mga sugo, matod pa niya diya kanimo sa verse 2, unya imong i-incline ang imong ear, imong paminawon ba unto wisdom nga gusto ka makasabot, and apply thine heart to understanding, gi-apply sa imong kasing-kasing aron makasabot ka. Yeah, if I cries after knowledge, kung ikaw magngandoy og kahibalo, lift this up the voice for understanding, ug imong ipataas nga din ikaw gusto gayud ka og pagsabot. If thou seek it here as a silver, kung imong pangitao na siya tanang murag silver, and searches for as for a treasure hide. Ganhi sa kwan sa 5 tawag na to, then shall thou understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gave it wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. Verse 7, he layeth up sound wisdom for the righteous, he is a buckler to them that walk uprightly. Mao kani ang tabang nato ngano man matod pa niya, mao kana siya ang nakasabot
thou shalt that understand the fear of the Lord. Masabtan nimo ang kahadlok nimo sa Ginoo and find the knowledge of God. Makaplagan nimo ang kahibalo diya sa Ginoo, for the Lord give it wisdom out of His mouth. Kamit knowledge and understanding, moabot gayon na ang wisdom. Okay, naghatag man siya og ang mga kahibalo, moabot gyud na og ang pagsabot. Nya mo na yang gingon, he lit up sound wisdom for the righteousness. He is the buckler to them that walk uprightly. Mao ka na imong katabang kung ikaw naglakaw sa pagkamatarong, pinaagi sa imong kahadlok sa Ginoo, anaa kay wisdom, knowledge and understanding. O bitaw na kanang the fear of the Lord. Mao na gingon ni Solomon, kung ikaw nadlok sa Ginoo, naa kay wisdom, naa kay knowledge, naa kay understanding. Mao kani-kanita ng pulong nga imong nasabtan o nadunggan imo ning masabtan kung mo-apply na sa imong kasing-kasing. Labi na kung imong incline, imong igdulungog ba nga, imong yun ang himuong treasure, ha? Pangitaon mo as a silver, mo na